tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Uhaulog nalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kahitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, o ikaw Ginoo among gipasalamatan nga sa gihapon bisan pa sa mga kalisdanan kini nga programa nagapadayon gihapon dinhis kahanginan nga nagapugas og binhi sa kaluwasan. Ginoong Dios, amo kang hangyoon nga panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong nga pinaagi sa impluensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Salamat sa imong pagtagad ug pagtubag sa among mga pagampo pagadawaton namo kini pinaagi lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, magaiban ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay. Maayong gabi kaninyo Brother John dinha sa estasyonan sa radyo, og amo nga pasalamatan kini nga programa diin ang inyong programa nagahatod sa tinuod nga kamatuoran sa pulong sa Dios. Si Tatay imong imong makita nga daw na usab na gyud siya apan ning reklamo gayud siya nga lisod siya dayon pagbiya sa inom. Sagdi lang. May manggani na ang naglisod pagbiya kay nining kamot pagbiya, ang uban di gyud mo biya. Di gyud mo biya. Well, napatay kanina ang atong basahon kanini ang ato ning ano pay ko ani. Okay. Sani ako maayong buntag asa gani mabasa sa Biblia ang bulan kalendaryo. Okay. Kani pangutana man ni, no? Okay. Ato paning si Junabel Buok ni diri sa Kalumbangan SDA Church.
Brajon, okay, dagang salamat Sister Junabel Book kay nung kumani og wa na ni kuana wa na ni kanana ang wa na ni gamitan ning imuhang number. Okay. Kanana ang salamat kayo. Well, napatay basahon sir, maayong gabi eh. Kumusta naman to sir ang nanghagad og debate? Kuha man to nag-text siya na asay kaila ba? Wa man to ingon ng hagad na asay kaila nga kuan ba kanana ang kaila na nag-ingon nga okay ra ba kahakuno ko kaya kuan siya og CFD nga magdebate ingko okay 100% okay kay ko pero mag-imbitar siya og CFD kanang pinakagahi bagyod nila ba pinakalabaw nila kay daghan maguni silang grupoha og unya og adto ka ng uban magpractice pa ng uban musimpan man ng uban din sila maayo man to nga ang ilaging pinakalabaw ang pinakagahi nila moy iyang hangyoon kay aron nga kana sila mag-observe makakita unya na panahon sa debate pero sultian talang gid mo kusog kay mo mukuan aning debate pero wa mo kahibag unsa kay naay mga taong ganahag debate pero pag abot das debate way mahimo ay daghang kayo ikarason ikakatarungan sa wapang debate pero naan ng debate wa na pero tinang kubula unya ang labi pagyod ang labi pagyong kataw-anan ani nilang grupo nga bisan ginagmapildis debate ilag yung i-promote mo porte ginilang alsas ilang kogulingong bangko nga sila gay nakadaog unya imong tan-aw nag-video di mo ginamatago ang video mo bitaw na nga sila mag-video daghan gyud kaayong mawa kay ila man ang i-edit ila nang i-edit mo na nga balik ko nako og katong nang haga dito nang hagad katong nag-text diri bahin ana ala sulti nga kung kinsa ginakita nyo diha nga masaligan sa debate sa mga safety mao ingna kay aron nga wa nay magsige ba og lawgaw humas debate nga ako na pod kay wala man dili man na moy naas amo ang trabaho o sa amo kasing-kasing ng debate kay nga mo ang pagsulti sa pulong sa Dios dire na bitaw to nang hagad kato sa stalwart hagad to sa program debate akong gidawat ko aris bugo di kay kamo are kakaka talaw ka wa gyud si Efren de la Piña wa mare si Alvin Gitamundok Dani Cugtas si kinanang Jemerico Simata kinsa pa ng uban dira na nang ilang mga tima nga pending na kanas Paul Alima wa nang hagad nagdebate pero sa diyang ako nang gidawat ay muduhan na lang ron katuig wa gi Paul Alima nin tunga diri nga mao man gid unta toy amo nang gisabutan kay kini laging manghagad-hagad lagi ganahan ko ni manghagad kay manghagad ganay karon ni ana poy kuan ni ana poy nang hagad ug madayon ba ni pero ako lang ning isulti og kuan kini ni ang muanhi sila gyud pero dili diri istasyonan mangita mi og lugar nga kanini ang angay o bagay gyud kay ang hagad bigi siya kay gitay-an nagyud kuno in town ang iyang pagka CFD kung madayon na siya i-announce na ko dinhis kahanginan sa programa pero dili dinhis atong programa ang debate kay kuan man apiki man usara man ikauras no. Okay, salamat. Well, si Brother Libby maghahatag og atensyon na sa pagbasa sa ato nga mga viewers aron ato mahibaloan dinhi dapitas kalibutan nagagikan ng ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi no sa tanan natong mga listener kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast through Facebook. So kamong tanan kinasing-kasing nasabnamo nga gina-welcome sa pagpakiguban, pagpaminaw ug pagtan-aw ning aton tulumanon. Jesus is our hope. Pwede na mo mahigala nga makapadala og mga mensahe pinangagi sa pag-text sa among number ni Brother John nga among gipahibaw kanunay kaninyo o pwede sa comment section nato sa Facebook no sa DYCM Bugo Adventist o pwede sa ako nga messenger aron nato mabasa daw importanteng mga mensahe na amoy mga pangutana ato nang gina-welcome o niya atangisab ni higala ang panahon sa pagtubag sa pangutana kay makahimo mo sa pag-participate no sa question and answer
makahimo mo sa paghatag og dugang tubag o maka-react mo higala, pwedeng maka-follow up mo aron mas maklaro pagyod o matin-aw pagyod ang issue, mga pangutana nga igipadangat ni sa ato nga programa. O niya, palihog lang sa gyapon, ato ganing ipahinomdom kanunay, di ta malimot higala sa pag-share no, sa ato nga programa, nga to sa itong mga friend, aron sab sila makakita o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, adto na ta sa pagbasa dinhi sa ato nakita sa screen. Daghan to makikilaan, nag-send og mga mensahe. Naguna dinhi si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat Sister G. Marie sa paglab o pagpray kanunay sa atong programa. Niya po Brother Rufino Moreno. Sa gihapon, salamat sa paglab o pagpray. Niya po Ginalyn Lumundad. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya siya mensahe, Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. God bless you all. So God bless also Sister Ginalyn. Niya po si Johnny Serenio, Brad Libby o Kuya John, good evening. Nasad ninyo og ingon man sa tanang mga suking tigpaminaw nining maong programa. God bless us all. Watching live, there is Biliran. So good evening no, Brother Johnny, uban sa imong family. Okay niya sad si Belinda Luhira Tirana. Niya, salamat po sa pag-pray o paglab. Niya na siya minsay blessed. Niya ato sang ginawelcome ang atong tanan nga mga listeners o mga viewers karon nga naminaw diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. So atong ginawelcome diha ang tananong mga listener sa pagpaminaw dinhi sa atong programa sa Jesus is Our Hope. Ganun ka dinhi sa DYCM Bugo City, Cebu. Okay, padayon ta ni apod si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi sa tanan og labi na sa inyo Kuya John og Kuya Libby. Happy Sabbath everyone. Okay, mayong gabi sa Sister Lynn. Niyasab si Brother Jimmy Monte Alto. Happy Sabbath Brother Libby, Brother John og sa tanan nga mga nagsunod niini nga programa. Hinaot pa ang Dios, magapanalangin kanatong tanan. So happy Sabbath also Brother Jimmy. Niyasad si Elgin Monte Alto. Happy Sabbath mga igsuon, ako diha kang Kristo. So happy Sabbath Elgin Monte Alto. Niya po si Romirian Pialante Tumakas. Mayong gabi ninyong duha, Brad John o Brad Libby. Happy Sabbath ninyo, Brad. Ni Anapod mi Galantaw diri sa barangay Tigbao. Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. God bless sa inyong program, Brad. So God bless also, Brad Romirian Pialante Tumakas. Salamat sa pag-send og heart. Niya po si Brother Alger Lipon, murag tuanan ni ron sa Iligan. Happy Sabbath Ninong John og Ninong Libby. Okay, happy Sabbath also diha dong. Happy Sabbath dong. Uban si mong family. Okay, niya sad si Sambal TV Balante. Mayong gabi Sir John o kauban nimo watching from Antipolo. Okay, di pagyod siya mensahe. Mga CFD, sir, ambugiro social media. Niya po si... Ana, gina, basta waagyon intay ikabuga, pauli gina sa panghambog. No? Ana man na, yes, naa sila diha, magkuha social media, tampusisok, na maghimo na sila daghang mga fake account. Unya mga taki na og mga pundok magpatuong sila pero mga fake gud na nga mga kuan. Unya ang uban diha mga kabastusan. Na ako'y nabasa nga post nga ngano man ni nga kasagaras pastor sa mga SDA mga pisot man. O tanawa og naabagid na itarong panghuna-huna og kabuot si social media na.
Pero di naman na madaan nila kuan kay kuan man na kanang public or personal na magyud na dili man na ingon nga unsa-unsa. Nara na sila og kuan og maayra sila social media, wa pugoy nakita nga gipakita ang social media ang maayo, pulos gid di maayo. Okay niya po si Nelson Punay. Good eves mga brother. I'm watching from Balidbid Housing. God bless. Okay, God bless also Brother Nelson Punay. Niya po si Sister Vanessa Maglasang. Maayong gabi sa tanan. Watching from Mabuli together sa akong mama ug papa. God bless po sa tanan ug happy Sabbath everyone. Okay, may gabi ino ni Brother Arturo diha, Sister Dailing, ilang tibok family, lang Brother Eric Sinol, lang Brother Roy sayod tanan diha nga atong masilingan sa Mabuli nga nagpaminawan ato nga gina-welcome o niya. Happy Sabbath no sa tanan. Okay niya po si Hyacinth Carl Chong Bakiro Yaktin. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya ato po nakita si Navigator Flores. Good evening and happy Sabbath. So happy Sabbath also Navigator Flores. Niya po si LV Velasquez. Happy Sabbath day to all. O niya po si Parin Rime Sigarino. Good eves and happy Sabbath ninyong duha. Og sa tanan nga mga naminaw sa live. Salamat sa pag-pray o pag-love. Pare. May gabi naman diha pre. Good evening sa imong tiwok family. Okay, ato pa ning dalikyatan og tan-aw higala ang pikas nga screen. Ato sa ning tagdon kining mga nag-send og heart og nag-like sa ato nga programa. Arita sa nag-send og heart mga higala nagpasabot nga gilab atong programa. Niya si Brother Johnny Mainit, Jimary Kalapuan, Patri Jim Colastre, G. Merced, Ayan Kevin Dorotan, Rolly R. Codira, Sambal TV, Balante, Lane of Keria, Jaja Aligado Nolia, Norman Velasquez Villarente, Miledeth Branzuela Fuentes, Joan Mingo Goliemas, Ivar Langido, Mary Grace Mungkada Mainit, Alger Lipon, Basilio Tero, Notarion Jr., Belinda Lohira Tirana, Nona Hani Monterde Punay, o niya po si Brother Joel Seno. Okay, arita sa mga nag-like sa ato nga program, nakita po nato si Brother Rufino Moreno, Ronilo Itang, Gerardo Lobitania, Nathaniel Elosiro Jr., Jivne Jeris Malati, LV Velasquez, Tonyakao Regan Mandal, Hyacinth Carl Chong Bakiro Yakten, Ronnie Itang, Jocelyn Coyos, Romirian Pialante Tumakas, Florinda Manso, og Anisito Priselias. So muni ato mga nakita mga higala o niya ato paning tanahon niya sad si Jake Sumalinog. Happy evening brother, happy Sabbath. Salamat kaayo. Ani happy Sabbath also brother Jakes. Ani niya sa isa nga di man ko kabasa ni. Niya happy Lord's Day. Okay, si kuan means okay no. Ni asad si okay, wala tayo nakita dito speaker sigala ato ning tanaw niya pod si Pare Duming Monokan. O niya yung mensahe, happy Sabbath ninyong duha Bradley o Bajon o sa tanang nagsunod nining programa ha. God bless us all. Niya. Salamat sa pagpray o pag-love Brother Doming Bonokan. Niya, nag-like po si Brother Ronilo Itang. Niya sa Sister Vanessa Maglasang, nag-send po og heart. Niya ato po nakita si Brother John Lobitania sa Tabugon. Happy Sabbath bro. So happy Sabbath Brother John. Lobitania. Brother John, may gabi ni Brother John, happy Sabbath to. Niya po Sister Jimary, nag-send po siya og heart.
Okay, niya po si Nicky Sumalinog. Salamat po, nag-send sila heart sa ato nga program. So, manginaot mahigala nga mag-uban-uban ta karong gabi na hangtod matapos kining atong programa. Okay, niya po si Brother Joel Sino. Okay, good evening, Brother Libby o Brother John. I'm watching now. Happy Sabbath to all. Okay. Happy Sabbath also, Brother Joel, oban sa imong tibuok family. Niya po si Sister Mian Fuentes sa kuan po siya sa Texas. No, Norway. Norway, sorry. Mayong gabi diha ninyo, Brother John. Ang gabi, ma'am. Happy Sabbath, Libby, ma'am. og uban pang naa diha. God bless us all. So God bless also, Ma'am Mian Fuentes. Okay, niya po, dato nakita ni sa cellphone si Sir Philly Disor. Good evening ninyo diha, Kuya Libby, og Brad John, og sa tanang naminaw karon. Happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan. God bless. Okay, salamat gikan ni sa Dolores Ormoc sa mga Disor family. Okay, niya po, nipag-iminsay Sir Mian Fuentes. Happy Sabbath diha sa Pinas. Okay, happy Sabbath also diha sa Norway, ma'am, no? Oban sa mga viewers na to diha. Okay, mo padayon ta sunahan mga higala. Naamoy mga mensahe karon taon-taon ato nga basahon. Akong ihatag na ang panahon kang Brother John aron matagad nato ang pangutana nga atong tubagon karon kabiyon, Brother John. Okay, daghang salamat, Brother Libby. Adtutan ini nga pangutana ni Cristobal Sitinta. Cristobal Sitinta. So, Brother Cristobal, sa imuha nga pangutana, salamat kaayo dire, no? Unya nga naabot ni imuha nga gikuan dire gi-text dire, no? Well, ato ning basahon, maayong gabi, Brad John. Og sa imo kauban dinhi sa inyong programa, akong ipagawas ang ako gibati. Dunay gipost sa usa ka SDA nga matud pa sa iyang post nga ang RCC sa ato pa Roman Catholic Church maoy responsable sa pagpatay sa Christian panahon sa Dark Ages. Ingon ba lang niini kasayon ang inyo pamasangil sa Roman Catholic Church? Salamat, sir. Si Cristobal Sitintane sa Bantayan. Okay, dagang salamat, Brother Cristobal Sitinta diha sa Bantayan Island ni, no? Wa takay bawag ko ani kay kining Bantayan tulo ni ka lungsod. Ug ani ka magsukad diri sa kuan Hagnaya, ang unang lungsod nga matugpahan nimo Santa Fe, sunod Bantayan, ang sunod Madridijos, kanang giingon sa uban Lawis. Well, ang imo diri, Brother Cristobal Sitinta, mao ni akong balikan niha. Maayong gabi, Brad John, og sa imo kauban dinhi sa inyong programa. Akong ipagawas ang ako gibati. Yes, nindot na, mopagawas gyud. Ang uban wa pagyud kapagawas sa ilang gibati, maining imong gibati na pagawas na. Akong ipagawas ang ako gibati. Dunay gipost sa usa ka SDA nga matud pa sa iyang post nga ang RCC maoy responsable sa pagpatay sa Christian panahon sa Dark Ages. Ingon ba lang niini kasayon ang inyo pamasangil sa Roman Catholic Church? Salamat, sir. Si Cristobal Sitintane sa Bantayan. Okay, daghang salamat, Brother Cristobal Sitinta diha sa Bantayan Island. Hope nga nagpundok gyud mo ron kay ingon ka nga hugupan gyud na, sir, sa pagpaminaw diri sa amo kay nagdikit-dikit lang ni ang bay. Wana, salamat kayo ha sa imuhang gitext dire. Unya akong namatikdan nga mura ba og ingnon tanda lang ka nga ay lang po kalaing mo ingon ko mura bag overreactive reactive ra pug ka sa imong nabasa diha sa social media.
Kining social media, brother Cristobal, o bot nimong hunahunaon kanang mga post diha, paghagit-hagit, pagpasuko sa pikas ug pikas, ang pikas makabasas gipost kay kasagaran ana mga fake man na nga mga account, ubaws po binaslanay unya karon wa nay mo angkon kay ingo mang silay gidaot, ang pikas pod silay gidaot. Mao na nga mahitungod anang mga bahina, wa gyud nako na gyud mahimo sukad masukad nga mag-post ko, hinuon mo comments ko sa mga gipang post. Tan-aw niyo ng mga notification diha na ako'y mga kuang kay sobra ra gipud kayo ba nga ang ila pagpangdaot talaga gyud sa ilang isig ka tao, ilang isig ka relihiyon magbuhat-buhat og istorya. Muna nga ako pod naabog ko'y mga comments, personal comments nga ingnon ta ka hait-hait sad pero based na sa akong nakita sa ilang gipang post. Og mahitungod na ni Brother Cristobal, ang imugong pangutanang ingon lang bagdian na ako ning kuan matud pa ni ingon balang ni ini kasayon ang inyo pamasangil sa RCC or sa Roman Catholic Church. Ang tinuod pagkasulti Brother Cristobal, sure gyud ko nga nakulangan lang gyud ka sa pagsusi, pag-research about the history. Lagi hisgutan dinhi nimo sigon sa imong nakita sa nagpost sa Dark Ages. Kung nagtuon lang gyud unta ka sa history, lalo na niining Dark Ages, dili gyud ka maglisod sa pag-trace, dili ka maglisod pagdawat unta sa imong nabasa diha sa social media nga gipost tungod og nagsusi pa ka mahitungod ni anang Dark Ages. Ako lang niha kay kini niya siya tulo ka oras og tunga og imo gining ikuaning mag-lecture taaning may tungod sa Dark Ages, tulo ka oras og tunga straight gina usa nimo na makuha ang detalye diha sa kanang panahon sa Dark Ages. Pero kay ni amtas kahanginan gamay ra man tag oras ingon ni ini ako na lang ning short good kuanin ako ni pagsugod sa Dark Ages ni adtong 538 AD. Ingon sa gitagna tagna man so ako lang ning laturon na human kini siya ni adtong 1798. Tandaan ninyo na. Niining mga tuiga mo ning gitawag og papal race power ining panahona. Og unya nakita sa kadaghanan mao bitaw na nga si Martin Luther nga usa ka pari sa simbahang Katoliko mibulag tungod sa nakita niya sa daghang kasaypanan og mga anomalya sa simbahan. Og unya diha nahimugso pod ang gitawag Protestant nganuman motoy pagprotesta ni Martin Luther nga usa ka pari sa mga teaching sa Roman Catholic Church nga out of the Bible na gyud, wa sa Biblia ang ilang mga pagtudlo. Motong ningguwa si Martin Luther. Unya, kung imo ning tan-awon sa diha nga si Napoleon Bonaparte nag-order, nagsugo sa usa ka Francis General nga si General Berchier nga ipadakop si Papa Pio VI. Busan naglisod siya primero ani, so ang gihimo niya nagpatag-a siya buhok, nagsulob siya sinina nga binabay, usa pa siya nakaduol dito ni Pope kanina ang Pius VI atul gyud siya iyang medieval mass. Unya siya gidakop ni adtong gidakop siya unya gibilanggo dito sa Valence, France ug namatay siya ni adtong Pebrero 1798, February 10, 1798. Og niining panahon na nakabato na og kagawasan ang mga Kristohanon. Well, gisulti na ning daan sumala sa Pinadayag Kapitulo 2 bersikulo 10 nga buhata ang pagkamaunungon kanako bisan pa ngadto sa kamatayon. Daghay mga taong nakasabot nakahibalo sa kahayag sa kamaturan, pero tungod sa daghang mga hulga, wa sila makabarog, wa sila muunong. Pero ang gisulti, nahibaluan nga dunagay mahitabo. Dili man ang tanan, pero may mahitabo gyud nga sa mga alagad sa Ginoo dunay pangpatayon. Busa gipasidaan ng daan, buhata ang pagkamaunungon kanako, bisan pa ngadto sa kamatayon. Og nasayod baka, Brother
Cristobal kung pila ka milyon ang gipamatay sa simbahan, usay makaingon gyud mo nga gidaot mo pero inyo man gyud ning gipadangat diri. Unang-una, kung ang pulong sa Dios mo imong bati o bamation, may panahon gyud nga masamdan ka. Herbihanon 4:12, kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamanan hait pa sa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kayo kag katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Muna nga kay ang pulong sa Dios gipanginsama man sa espada, muna may panahon gid masamdan ka. Masamdan ka pero wa tay mahimo ni ana tungod kay mauman na ang kamatuoran sa Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katawo. Ang ipasultira ang authority o ang katungod nga gihatag sa Dios sa tawo nga mosulti ang tagsa-tagsa gyud ang matuod dili ng bakak. Karon niya kung imong basahon sa Jeremias kapitulo kanini ang 29-23 nga ang pulong sa Dios sama sa kalayo ug sama sa maso. Unang may panahon madukdukan ka kay gipanginsama og maso, may panahon mapaso ka kay gipanginsama og kalayo ang pulong sa Dios. But it is true. Dili na ingon nga pagpamasangil. So ato ra gud ning basahon brother Cristobal no dinhi sa ni ako'y gidalang libro nga sinulat kini sa inyong nabantog og naila na gyud kaayong inunta mao'y founder sa kaning gitawag CFD, Catholic Faith Defender, nga mao si Brother Socrates or Soc Fernandez. Niya ko'y nagunitan sa iyang libro gitawag kinig Armadura
Pastilan. Ha? Okay, sorry kayo kay na off di ay nagsigi kog sulti diri. Okay lang oras na ni Brother Libby. Ugma sa sani kinini ang amo ni taga nagsige di kog sulti na off ang akong microphone. I'm very sorry no na kuan lang oras na panahon ni sulti Brother Libby. Si Brother Libby lang unya amo ning sublion siguro amot og makakonsider ba si Brother Libby ugma sa gabi Brother Libby? Ikaw na lang dong may... Ha? Kanilang kay aron nga kuan amo lang ning palapdan na suri gyud kayo si ang atong engineer dire mo na nagkuan nagsige di kog sulti wa magug ko kataod sa akong headphone headset mo nang wa ko kabantay nga na off di ay ang tinuod nagdahom ko na open gyud pero tungod sa libro nga atong natungtong na off ang kuan sa microphone mo na nga wa ta nabatiin niya daghan nirong mga reaksyon nga way tingog. So ugma na sa gabi hangyo kong Brad Libby kay sa kini ang mayong balita man ugmas gabi pero hangyo ra man ato ning padayon ugma. Timani lang ang pangutana Brad John. Yes. Wa pa ni ma-delete ni kay maingon ba kagyon sa to pagkuan ang pahanay ang pangutana wa pa na ko ni ma-delete. Okay ato ning kuanon ugma sa gabi ni atangin ninyo ni. Okay, ako sa ning basahon ay mga mensahe daghang kaayo. Good evening to all brothers and sisters in Christ. Happy Sabbath. Exodus 20 verse 8. Remember the Sabbath is keep it holy. Kani kang brother Neil John Bersero. Anya niya po si Oliver Kingijen. Happy Sabbath day to all. Niya po si Gisrael Mas Arenio. Amin. Niya po si Jansky Ilustrasimo. Good evening diha ninyong duha. Ya John o Libby watching from Kinatarkan. Anak jud na sila ya. Dali masakitan kon mo comment ang mga SDA pero wala niya tanawa ang binastos o panglawgaw sa mga post sa ilang kauban pero ang mi comment o mo comment panoon ang daotan. Okay, nawa ang audio. So nadatugan dito sa imong libro Brother John. Nadatugan sa libro nga akong gibasa mo to hinungdang na off mo nang nawa ang audio. So sorry lang kay ugma sa gabi amo lang ning hisgutan kay importante ni siya. Sorry. Ninas ma-comment sa tumoy-tumoy na ba nga nawa nadatugan da ito. Niya pa itong tanawon. Niya po si Oliver Kendijen. Good evening ninyo diha bro. John, Bro Libby, kanang Romano Katoliko, dako kaayo nagtulubagon sa makagagahom nga Dios. Revelation chapter 18, ang sala ana lapas nas langit dili og dili na mapasaylo og sa pagpasipala, pagpanglutos, pagpangngolonyal sa buhat og okay. Asa na to? Buhat og daotan diri yuta nagsige nadag angkon nga sila kunong tinuod kay naa kuno sa ilaha ang mga patayng lawas sa apostolis sa mga balaan pero kon imuhang basahon ang pinadiyag 18:24 diha sa Babylonia False Church mapalgan ang dugo sa patayng lawas sa mga balaan og sa gipamatay nga Kristohanon. Way lain sigig claim unya sila di ay ang babaeng bigaon bantugang Babylonian version 17:19 na diha ang babaeng bigaon nga nag patong sa pito ka ulo og pito ka ulo means 7 pito ka bukid sa imuhang tan-awon ang geographical location way laing ginganlan og City of Seven Hells mao gyud ng Roma kundiin naa diha ang Vatican naa diha nagtindog ang false church. Okay, samtang ang message at ang oras okay si Intoy kaingon ako og sa among internet itong nawa og kadiyot brother Ronelo no nadatugan ni Brother John ang kanang silbi on and off sa microphone wa sa kabantay datugan sa libro mo to nga nagsisiyag sulti nga wa ning gawas ang sound
Okay, pero ugma ato maning padayon i-continue ta man kaning issue ha. Kay ang pangutana agyon sa to Brother John paghisgot pangutana na about man to sa persecution. Kuan ni o dili persecution ang iya na kuan lang niya nakita sa post ba usa ka Oh. SDA nagpost nga ang RCC kuno maoy responsable sa pagpatay sa mga Kristiyano panahon sa Dark Ages. Then ingon ra ba di ay nini kasayon ang inyong pagpamasangil sa RCC? Okay no? Siguro higala wa telesab ka kayo makabasa sa kanang mga world history ba? Kadtong malabi natong mga karaan nga mga world history, imong makita o mabasa dito kung unsa kadaghan ang gipangpatay ni adtong panahona. Niya lang ko'y basahon no? Sa usa ka libro nga The Approaching End of the Age sa page 212. Mato pa din it's Gratan Genesis. Every Catholic country, kada matag nasod nga na Catholic had its Inquisition. Naitawag ko na Inquisition sa una. It has been calculated that the popes of Rome have directly or indirectly slain, patay, 50 millions of men and women who refused to be parties of Rome's idolatries, who held to the Bible as the Word of God. Kaya mo na, kasaysayan man sa The Approaching End of the Age sa page 112, matag pa din matag Catholic country ni adtong panahon sa Middle Ages, gitawag Dark Ages sigala. Nag-start ni adtong 538 AD sa diha nga nahiusa ang gobyerno o ang simbahan. Church and state ba nagkausa. Ang gobyerno naanay relihiyon. Ang relihiyon sa gobyerno Roman Catholic Church. Unya lutuson ang dili mosunod sa pagtulunan sa Catholic Church. So nag-usa sila, nag-unite sila. Og naay paglutos ang mulutos ang estado, approval ka na, dunay approval gikan sa Pope. Unya gigon din ay indirectly. Napoy direkta. Matod pa din nga gipangpatay pila ka milyon, 50 milyones ka mga lalaki og mga babae. Kinsam ni silang gipangpatay nga mga 50 milyones ka mga lalaki babae who refused to be parties of Rome idolatries. Katubang ning balibad ba, ning salikway sila sa pagpakiguban, pagdawat sa kanang idolatries, pagsimbas mga Diyos-Diyos sa mga Romano. Ingon who held the Bible as the Word of God. Kinsa kini mga bayana, mga babae ni nga nagkupot gayod nga ang Biblia maog yun ang pulong sa Ginoo. Ni adtong panahon sa Dark Ages ang nahitabo, gipangsunog ang Biblia. Dili ipabasa. Kinahanglan adto ka maminaw sa priest nga maoy magwali. O makit-an ka nga magbasa o magunit ka Biblia, patay. Muna'y peligro ni adtong panahon sa Dark Ages. Gani ni ako'y basahon nga gigunitan ako dinhi ang Philippine History jud. Philippine History nagpasabot na nga kasaysayan sa Pilipinas. Si Gregorio Saide no maoy nagsulat ani. Paminawi ako ning basahon unsa tong mga hitabuan ni adtong tungura. Nya unsay nahitabo. Gaingon din nga ni adtong panahon matod pa din sa history sa page 78 sa Philippine History ni. Ako basahon gaingon din finally the Bible was banned
at that time. Giba na, panos makatsila ni nasod ha? Kay Katolik man ang ilang gidadin The Catholics during the Spanish era were not allowed to have or to read the Bible. Di ba na? Wa tuguti ang mga tao sa pagbaton og Biblia o pagbasa sa Biblia. Having a Bible during the Spanish colonial era was considered a criminal offense. Di ba na? Usa ka kriminal nga sa lahigala ang tao nga makit-an nga naay Biblia o magbasa sa Biblia. And the person with a Bible could be put in jail. Prisuhon di ang tao nga naay Biblia. Only the Catholic religion was allowed to be practiced. Kinahanglan nga ang relihiyon sa Catholic mo i-practice. Dili gani ka Catholic, delikado na. And the Bible was not available for all. The abuses of the Spanish friars and the Catholic Church in the Philippines became one of the reasons for the Philippine Revolution that the Filipinos started in 1896. Mo nahitabo higala, nahitabo ang Philippine Revolution tungod sa abuso sa mga Spanish friars, mga paring katsila na itong panahon sa Dark Ages. Gilutos higala, gipersecute. So niadtong Middle Ages yun, Dark Ages, daghan ang gipangpatay. Gani, ni ay mga listahan din higala sa gipangpatay pero wa na lang tay igo nga panahon og sa gabi siguro ato ning masubay may isgutan dani kun unsa pero niya ha bisan si Pope John Paul II ni adtong year 2000 gitawag lag Jubilee year unsay gihimo ni Pope John Paul II nangayo siyag pasaylo sa mga gipangbuhat nila panahon sa Dark Ages pagpamatay sa mga dili Catholic. Sa ato pa, klaro nga nakasabot siya nga sa ilang gibuhat kadi maayo. Nangayo siyag pasaylo sa mga tao sa ilang gibuhat sa panahon sa Dark Ages. Pero og mas gabi ato nang subayon mahigala. Okay. Adto ta sa unang higalas di pa nato hingpit puso natong tulumanon ni ang atong temisong. Mga higala, magampo kita, dalang panan o makagagahom namo ka Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa